Wow, pinakan niya oh. Ni-part nga. Guys, madyong buntag ninjong tanan. Ito kong kuhan guys, pansit. Di ang gibabad daan, kaya rin mahumog. So, dali na siya lutuon. Kanina naman mo yung isagol guys. Carne Norte. Good morning guys. Easy din to. Diyan ngisi di ay. Siyempre, Siyempre. para kuhan, kanang yung adlaw ba? Igsugod sa katawa. Ay, dara mo ang pinalit nga. Pakuan nga po guys, o pamakaon. Diyan, akuan. Kamutihi. Ang kamuti o kanang na Carlan di ah. Nga ni nga dengagon karon. Nimbinto ra ni nga luto guys. Lutong survivor guys. Nimbinto. Kaya wala yung tahog. Ato na ning igisa ning ahos guys. Ato sa ning ibabadaan ning kwan guys, pansit o magluto ta kay mahunok siya. Igisa na ta kwan guys, sibuyas sa ahos. Siya nagkamandan ni atong isunod ang kanang kwan, corn beef. Atong isunod ning kwan guys, corn beef. Mo na naman niya tayo sa gulsa at ang kuan pansit kay wala lain ma. Kaya magpansit sila na sa una, sardinas man pwede diyang isagol. Lami man pwede sardinas. Huwag may sardinas. Corn beef naman. Wow. Siyempre, pagmamahal. Para lamig. Yo guys, ang pagmamahal ay may timpla. Pagliligo. Ay sa. Happy birthday. Kapulap ko no. Siyempre, magluto magpansit. Mga ganun birthday kay Pansit. Nagkapula, nagkapansit. Happy birthday. Ilunod na natin kuan guys, pansit. Kung ko kasuway magluto pansit nga corn beef pag isagol. Pansit magandang giluto. Oh. Kahumot ka. Ha? Unsa? Humot ka. Siyempre. Tintrin. Ang mga baji, misag di na maligo sa kadlaw humot gyapon na. Humot. Hindi mo nang buwad. Ang buwag bitaw. Ganda mo nagpinikas na buwad, hindi magaligo mo ni Mao mangguna. Uy, excuse me. Kanang pinikas na buwad. Sila to, kahumot na. Kaya na maligo yun mo kay na, manimaw ka dyan mong pinikas na buwad. Matangan na toyo guys gamay. Toyo patis. Minsan day kalainan na ng tuyo o patis. Ang patis, toyo. Ang toyo, patis. Ang giyan guys, wa paning mata. Kaya dugay na to gabi eh. Da kuyawa pansita ba yan? Wow. May kayong matag. Wow, ang nagluto. Oh. Wow, ang nagluto. Ang tao nga. Kasi wow. Ang nagluto. Oo, na. Minsan day nagluto. Si Wow. Beto. Imuntad na to guys. Ang nagluto. Oh, pak. Kasi Oh. lami ang magluto. Lami din yung giluto. Oh. See? Unsa kilalabasan na na? Lami. Happy birthday niya. Nakapula ng pansit. At isang kilawan guys. Sila sana. Ha? Wow, magkahang nagluto. Di mas wow ang niluto. Wow. Oo. Unsa mo may sultiray? Lami. Unsa klaseng lami? Kung sa ko kalami, mapagin. Kasi na ganihan, ito nilami. Kaya kung gilamihan ka na, mas lami ni ang ganito. Kung huwag kang gilami, away lami. Murag lami pa man. Ngita na naman kag mas lami, kaya wala naman kalami. Napre lami sa lechon. Na, siyempre ako. Oh, pular ba kayo? Tiyawa bay. Nana si boss. Boss Gian. Hey guys, good morning. Unsa na ma? Birthday ni mama. Birthday man niya wa. Siyempre, magluto, magpansit ko. Lahumuta bay. Kuyawa ng pansita. Karon mo kita ng pansita. Siyempre, humot lang magluto. Bagong ligo. Hindi ko maligo, humot ko. Kulban ako sang birthday ang parangihana ang luto ni mama. Tilaway sage, dun sa may lami. Tilaw yun sa ilami. Pansit ba? Bihon ba?
Ba. Ay. Diba naman? Ilami. Kauna. Pero Ilami wala ba? ka. Lami ba? Nam. Lami di. Nam. Ha? Ay jug ihog dili kay na buto karon. Na. Hey guys. Dito na, score siya na. Lami magod. La. Ay jug kasayop kayo. Best pancit in the world. Iyara ba ginanggi pinagandahan magluto na yung porma. Porma na niya oh. Oh, na pagandaan na niya tao nang suot niya. Wait kayo. 20 pesos o 10 pesos, 30 pesos. 30 pesos tanan. Short by TD sinina. Tingnan mo kayo okay be. Depende naman mas magsuot o. Yang short 20 pesos, yang sinina 10 pesos, 30 pesos. Ano ba di ko kayo okay? Nga dyan bang nagsuot? Ba, Sa mamalit kag mamahalin nga sa nina, jadi man kaangay magsuot. kuyawan ni mo dai. Oh. 30 pesos kumbati naman nimo. Yun lang ang ulam ah. Loh. Likramo ah. Adyo sa ginarte. Ay jud pamili do. Adyo sa ginarte. La. Ano? Painingan kag lami, jamingan ka. Ala. Yung kalamigi. Kansa man jud lamig di. Ayawan. Aywan. Adyo nang pinagas kay di jud ka na. Ala. Kasi ako makay. Pinagas. Dagko kay kugrado din nga na rin mo to. Ala. Kapalji ko. Kagilaman kay naka-birthday nimo na may surprise. Ang birthday kay tagas ka grado, naka-birthday na secret ra ko surprise nimo kay tagas mo ka grado. 10 days na lang yung birthday na nimo kaya. Ay Ayay. bawan ra na kami 11. Money bye. Secret. Ala. Ano sa pangandog ba? Gusti ako. Adyo sa pangandog ba karon, adyo sa ana. Damat. Ate ani hugasan pa kay ate ni sunod utak-ang. Oh, mga unsa ta? Oh, ato sa ning habang Gi- nagkaon tato sa ning itak-ang. Busog para ba ko? Ala, nakita ka mo busog pa kuno siya. Natsaka. Pabugno na kanandong karandak plato. Pagpapasa niya sa ning hugasan. Be, nakita sa kamuti biniingon siya busog pa kuno siya. Ay busog. Ano sa mukha kamuti ng bata? Ako di mo ko kamuti neighbor. Habang mamahaw tata ning itak-ang parang dyan na natay snack. Ah, mo naguno pag ikaw nang ilang ginawa ikado snack na po do. Kuyawa. Kapila mo kaon sa kadlaw kaunom. At least magsige Lima. ka kaon kay naningamot man tanga makakita tag ipalit og pagkaon. Moni kuan guys, the best nga pagkaon guys. Kaning kamuti o kuno na Carlan mao jud niya mga anggi dakat. Karon ni snack na laman is uban sa una. Mao gid niya mga anggi pamahaw kaniud ko kanyapon. Kuyawa pa. Ana day ka na day? Yes. Mudi ka mura kag kamuti day sa. Muna wadya kay problema na ho kay dato tuong bukid pa. Sa Tagan kadako? labot mo mukaon ko ako'y pili. Uy, tayo mga picture Oh. sa una ni Mama. Pak, itong mga picture ni Mama sa una sa bulwa, mura sa gita, labong ka. Kuha mo na siya ka Siyempre, na. kugihan man ko. Batang bungtod. Nga na mga dyan ang kugihan, wa may pakialam Mga para batang- managdum, basta kay masayas gibuhat. Wa mo ginapaniti biyo kani wala ginapaniti. Di man na panitan. Ha? Nagkaluto ra man na panitan na isos. Kaluuya, wag dyan siya alamag. At least Siyempre. kami, nagdako may nga Jollibee. Ikaw Jollibee. Kamu kay nang dagko naman mo kayahay. Kami sa una, sus. Eskwela mi mo na among ibahon. Kay mo kung nga daghan si gimingaw daning pagkauna. Kaning kamuti o kananay Carlan. Ang sa kamuti. Dara guys, agang pansit guys. Lami ba japon siya bisag kanang corned beef fry sagol. Guys, dara grapes. Mamang pinalit gapon. Ang tamis sa tinadjud tong gingan sa baji nga. Harang kata. Nya dara nagpakuan guys sa tani nga beken ron. Atong tilawan. Ug parehas ba katamis dadto nga mo anggi kaon katong pag. Tara ko kasbi. Kuan good ni upat good ni ka kilo. Pakwan ni munay. Mo pagkaon ni pako na pud yung gibirahan ah. Tanan ni nga panan guys si Di ka ba umiwa? Hindi na, hindi na. Hoy, dili na lubi ha, pakwa na. Lo,
Hala! Hala! Unsa Awa na? kay siya kutsilyo. Hala! Muna diha. Huwag ka na ibot. Sa man mo ang kutsilyo nga ra magkalamian. Hindi, buti kutsilyo. Ibot. Katong kamay, we. Kari. Hala, Kani ba kay paghihaway? kadako apo na ay mabahak na, be. Basig mabahak na atong kuan. Si mabhak. Abhak ag Utang. bilahan. Yay. Sabaw. Tagdi na siya kay iya man ang kuan. Moment ko to. Moment. Ano kang birthday? Gimong lubi. Dili na lubi. Kuya, pinatigbas pa kuno siya. Awa ma. Oh, mama. Iway gamay. Ay dako ra kay na mama kantunga ba. Maglisod diyan na kanang ritso na mga Bi kamot biha. Hait man mi. Hala oy. Pagkara pa ko na nis. Tuk. Tuk ning pakwan. Eh, ma. Ne. Kage kaya. Di kong ka. Tamis tong, Ha? Ba? tamis. Kuya mukog pa ko ligo pun sumna ni sabaw. Birthday na mama pa. Birthday man. Happy 65 birthday. Di apa ma? Muna na. Nunya na kuno. Ang ka mukaon? Hindi ko. Videographer ko ron. Mukaon tag prutas. Hmm. Ay pangpakuan sa ato ang lawas. Unsa naman? Papamis ko no kutis ning magsige ka prutas na. Ay ka nang hilig og prutas. Kanang matubigon. Hmm. Hilig ang makakuan ko no makahamis. Basin ka lang sige ni mo kinawag mga prutas lang mabalik sa pagkabatan nun. Dai mga tagpakwan. Ngan tagay. Tilapia. Pakwan ni. Gigi. Tamis. Ano may siya lo? Kani mo na. Lami siya. Ito lamin lagi. Lami siya. Katilo di mo sumbagan kasi mong lola. Dapod. Di man sa mga latag eh, mga na ni, mga ulot na. Pagkaon na ni usa ka kwan. Oh. Paganda din sa kiwa ba? Grabe tubig ko magtulog no. Kaon. Mangga di mo kaon, saging di mo kaon. Nay grapes oh. Sama gabi. Ang katubang Sa parenan mo ay. hindi na lubibin ako sa ari ka pagsugod sa tutumoy Ano ba nang kanon na nga bunugon pa. Ning kamot lagi ro magkakaon. Yan na sila maning kamot ro magkakaon. Kaon na ni diyan. Di lagi ko. Pili ra ko magkaon nga prutas laog, dili mais, apple, orange, grape. Sino nangaligo ba yan? Kumot na ako na paglaw do. Grabe Mama ganyan naligo po do. Ah, pero ko kasi ngipon, sige nguya lagi. Di ko sabi magalimog-mug eh. Manglusot ng tubig diri. Ano na ako ba? Ngalimog ng tutulong tubig diri oh. Patro naman siya natin na wala oh. Mga limog oh. Ini katiguan ni mo Tubig diri sa Tagaytay. Ingon kita. Isulula. Limog na. Hindi ba yung magaw sa tubig? Bastos ka. Sige na ako. Tubig ni Tagaytay diri Tagaytay. Katawa na kasi mga. Abli na diri. Wait up. Nga ro matigwang na kay hindi ka mapangang ka oy. Isuwi ka na oy. Tanaw ang pinakan niya oh. May-part nga. May pinakan mga na pa'y uno. Dinipikas wala. Dini uno. Din wala. Pangaway ni kate. Ay kate. Katiguan kate. Awa ma. Napahak nga wala. Nga napahak nga wala. Siyempre giyagi mo. Naihipon. Murag gyag clean. Makabawas na ko niya. May ka daw. Mura na makaganda kay ihi nagkalpakpan mo. Damit mo tayo ka ng Amit mo tayo. tumigon ka. Lamin nga ni kanan ngarong summer ba? Pawas init. Dara kon guys so Carlan. Nalagi pagkapuwa. Mama na kailangan. Dili Ubi, sinatanan manggod puti day. Naisagol. Lagi.
Naisagol nga puwa. Awa, kasaban mo. Mo ni pagkaon nga. Kuan guys, lami. Ginamita mo puti. White yung gikuha. Parehas ra magyapon nig lami bisag puwa man og maputi. Ano ka na? Tay mo, Atang pares kilawan. na ma-white maputi. Sino day? Ah! Diyan! Yung trip ko yun. Iyan! Agin ikaw ginangaulo! Ano na naman nabili na bengkag man. Sobrang kahumok ka, pagkahulog na Nga bungkaw. ra namumuka lagi si Ja. Nga na. Sige, panati Mo ka. na lamay nabili pa. Palami-lami pa ko panit. Ana. Nahagbeng kare na lamay nabilin. Sa pinati-arti pag umurjag gumarit, panit. Hulog bitaw, buto eh. Nami ra ba ma? Nami makayarang kapughad ma. Kanya na puloy kay mga busok. Nabo kayo, no? Ang pughara. Nagubo man rin. O ana. Hagbeng hinuon. Eh. Sinalam ning ilabay kana hagbeng man. Dana guys, naluto ng gatuang karlan ug ag kamuti. Ato na ning pang-snack anja. Dag karlan puwahon. Lami ka nang kapughad. Yung palipok yung karolan. Salin sa nahagbeng. Paningat bugang simod. Grabe nga limuota. Kanta guys, so Carlan kasi gimingaw dia Carlan dia. Kanta. Tuloy-dugay na pukwa nakakaundan eh. Bulanghoy lagi yung tato. Namita bulanghoy. Itong bulang mo dahil niya tuluan kalami ako. Ja, tunuan sus nang lamia dyan tuma. Mangita ta. May man dito sa amo kay nandayin to lang. Siningan na mo nga. Pangibot dito yung bulang mo ako balik. Tagpiprinta ko dito kumabay lang. Tagpiprinta. 20. Ani man dito kay naman bilas mo. Ang kuhan pa kay nga nigi, lami panispan. Lami panispan guys. Nga ni mong snack. Kaya makadawat ba dyan pa naman sigit nagkaagpan? Lami din siya guys. Lami ba dyan po ni tunuan ma? Kani nga ning Carlan. Carlan man is Bohol, Dani Cebu. Bisul. Ay Bisul ma Dani Cebu. Sa ako undangan pa biga. So Dani Cebu, Bisul or biga-biga. Sa Mindanao, Iya. Lutia. Sa Mindanao kuno Lutia. Ang ganda ning